Mane kong amigo nga manapingay diri sa barangay Luayon. Luayon mi diri bita. Ay ato na ipakita ang kuan kay kuan bisag udto wa manaping gyapon siya kay para naikabuhi siyang pamilya. So, seryoso ni nga kuan ni dili ni na atik-atik. Ito kuan ni kanang nag-vlog mi kay para matabangan siya. So kini lang kinabuhi kay simple kay na sila. Eskwela na siya walay balon-balon. Plag sa magkakaon. Dagan gini siya kuan kanang tapingan. Kanina rin siya buntag na nagsugod og taping pero karon pa ko nagat kuan video kay taas sa pugisig tapinganan no ito. Taas pud ang vlog namo. Ora isa nag-vlog karon kay wala akong kumakauban. Nya interviewon ko ni Onya. Di sa to disturbon kay nagtapping pa siya ngayang kuan no. Yang kuan. Swerte para mo kuan sa kwarta. Eh, yan trip oh. Yan kuan niya. Pamagi aron masalod ang latex. Sa ginani na siya mabuhi gyud na siya kuan. Nani lang yung trabaho. Discarding malupit lang to. Wa pa ni siya kaon. Wala kay saktong kusog ba? Ay, pamahaw. Pumahaw. Tapos kinagtambi tapinganan. Lisod yun siya ni. Kat-kat pa siya kuha na para makataping lang. Ano niya sa pan. Nanan aron mapan bara na siya kulikon sunod. Masalo. Ano na pamagi sa kuno. Manapingay. Masalod. Papilit na siya. Piluan ta. Ayun eh. Barag matuluan kwarta gyud po na. Tulo-tuloan ka mga bude. Kayo bude ay. Pati na ba sa ina na. Kanang kinabuhi na taron. Maong dili ta maginarte kay maginarte ka wala di akong tayo padulingan na na. Di akong tayo ni kamot ta. sumo kayo dinaping niya po siya para makuha lang. Para na lang siya kulikon rong 19. Sa 19 na to ni deliver. Natay tampayat bugas ba? Sudan. Na Palit po. Bahala ba tayo resist? Basta na tayo bugas. Kapalit bugas. Tama gina. Di sa tamag piniling ron. Di ta maginarte. Yan ang mga arte. Ayaw na. Okay ra bide. Okay ra na. Basta makakuan lang tagok.
to. Paano yun na kay inig koleksyon maapil niya tong kuan yung gitaping natagok. Gumanan na niya pagka kuan buta ng hapon yung uga-uga na acid na pod na ginabuhi sa pobre. Ano yung pinabuhi sa mga taga-bukid. Sawa man tayo klase ron. Balat na po tag panginabuhi. Ano yun? Para natay pang kuan. Panglisis gamay. Naglunes, wala na po. Wala na po ta. Mga rin no? Ay, mga. Tama yun na. Yan na, may. Gano'n na basta kuan alam dyan ang kuan pagsulay ra na nimo. Kasi sa sunod ay kuan ka marang-arangan. Agad ba dahil nagkaluyan sa ano? Yampo lang sa Ginoo na. Kung saan na yun, palago tayo simba-simba ba? At least kaya tuog yapon sa Ginoo. Bitaw. Biskag wala taga simba, dako tag pagtuo sa Ginoo, no? Tama na. At least nito tag Ginoo, dako tag pagka tuo sa iya. Ganina ram ta dire, unta na mga ba de? Okay ra na basta mahuman na nimo makakaon na ta na. Ay, saan tag saging gulo? Lungan tag balanghoy, ay balanghoy. Bangon na lang sa ta kay nilain yun. Ang lang. Ujo tay kuan, ujo tay kwarta ni. Taga kuan. Kaan mo gagawin karlang mo de? Kaon na. Omni pili sa taga bukid na vlogger. Balag pobre mayong gyapon marta ta lang. Gani. Hindi kita magbuhat ka ng mga dili mayo. Balag pobre ta at least kita mga matagahin mo ka ng Utan. Di ba bide no? Tama na. Bide? Tama na. Pero ang uban abusar kayo. Paliton imong guma brato, pero paliton imong ligid pastang mahala. Tama gyud. Lahi na pud gyud mo na bide. Kaya na rong panahon. Dapat ginansya gina sila di na sila mo lagi dili pud ginansya. O gani po. Kita nga taga bukid eh. Masarap. Ato, at least wala na lilig mga papuan. Tama. Bade, sa pag-video. Nga na po kay iwaso lang namon eh. Transil na po mo. Bye. So, ayan guys, mana. Nasa-tapping no. So, nga na po mga auto ni. So, ayan guys, naabot namin sa among balay. So, mga pisa meron. Kaon, magkuha din yung car lang ron. Anong kanon dire mo yung kanuog to. So, kung bago na to ni Human na tong video, nasa day ko i-shout out. I-shout out din ako si Jimar Kagulada, kani iyang Facebook, o si Gilber Laguna from Malabuan. Kilala ko Tabato, dahil iyang Facebook kung gusto lang mo